Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 2 minutos. Human milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Yaki Oil Liniment. Mga sakit sa panit o mga lutahan. O uban pang balatian sa lawas. Haplasi sa Yaki Liniment Oil. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Ito lamang sa 105.7 Joy FM. Oras 3 minutos na, human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig siglak sa aplausa, sa'yo sa tabuntagan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Quatro minutos na, human milabay ang alas 5 sa buntag, usa ka maayong buntag na atong tanan. Sa atong mga kaigsoonan karon sa lain-lain mga dapit ning probinsya sa North Cotabato, lagip na sa mga dapit nga maabot sa atong pagsibya ning taknaa. Maayong buntag, bugtaw na, bangon-bangon na sa inyong mga higdaanan karon. Aron usab ang makapanukad na sa atong pagpaningkabot karong adlaw. Apan din ato kalimtan ang pagpasalamat sa atong labaw mga gagahong sa laing adlaw. Kaiyang agi taganagi atagan ato aron makauban ang atong pamilya. Minahal kinabuhi ha. O galaing adlaw na usab laing oportunidad sa pagpaningkamot aron mapauswag ang atong kinabuhi. Kinsa gud intawoy wa nangandoy mapauswag ang atong kinabuhi ha. Mayong buntag sa atong mga kaigsoonan sa kabarangayan. Kumusta ka mo karong adlaw Lunes sa unang adlaw sa buwan sa Pebrero? Pitsa uno giday karon ha. Natukma gid pud nga Lunes ha. Unang adlaw sa buwan sa Pebrero, tuig 2021 no. Buwan sa ano ni, buwan ng pag-ibig. Buwan sa paghigugma. Apan unta sa kanunay ha, bisag unsang buwan na anaa gihapon ang atong paghigugma. No. Adlaw gihapon sa paghigugma sa kanunay. 5 minuto sa human milabay ng alas 5 sa buntag. Dahil kamo din sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs program sa Yaki Broadcasting System. Nanukad gikan din sa Dakbayan sa Kinabawan, kamo nagapaminaw sa Joy 105.7. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, gikan alas 5 hangtod alas 6, kita karong ang buntag ang managuban. At ang ininyo mga detalye ining atong mga headlines karong buntag. Headline. Alcobar extortionist group gitudlong nagpaluyo sa pagpamomba dito sa tulunan Sigon sa PNP. Samtang landing collector gisunog dito sa layong barangay sa Arakan, kapulisan blanco paghihapon sa mga suspect. Headline. Construction worker sunog ang lawas human masangyad sa kuryente ang iyang boom truck. Headline. Samtang lalaki sikop human ni suwag dunggab sa iyang mismong iyaan dinis Dakbayan sa Kinabawan. Headline. Matay po noon sa kay hinungdan ini. Sa atong balita nga provincial karong buntag. Headline. 2.6 million pesos nga kantidad sa marijuana plant sa gisunog dito sa probinsya South Cotabato. Headline. Samtang upat katao patay humana gibanhigan dito sa probinsya Maguindanao. Headline. Laing sakop sa Daula Islamia patay sa bypass operation. Headline. Samtang subo ni nga balita po do, 47 ka mga private schools sa region sa Davao region nanira gumikan sa epekto sa COVID-19. Headline. Samtang sa atong balita nga national at hindi niyo mga detalye ini. Headline. Philippine Red Cross kuno target mo pahigayon og COVID-19 sa live test sa mga dagkong malls. Headline. CPP gisaway ni Esperon tungod sa kuno pakyas nga pagpahigayon sa LCAP. Headline. Samtang sealift capability sa Navy mas gipakusgan sa pag-abot sa bag-ong frigid niini. Headline. Samtang sa atong balitang international, US ug uban pang nasod gibaharan sa China kalabot sa issue sa South China Sea. Headline. Mahadlok bakahang US ini no. Samtang new visa nga gihanyag karon sa UK ngadto sa mga residente sa Hong Kong gipalagan
sa nasod China. Headline. Samtang AstraZeneca COVID-19 vaccine di kaayo kuno epektibo sa 65 anyos pataas nga mga tao sigon sa French president. Headline. Kanaw guban pang mga balita tangin ninyo sa atong pagbarayon dinhi sa inyong tulumanon. Ang atong oras alas 5:08 na at ang ninyong mga detalye human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan, taga Santa Isabel, Dipolog City. Bugmat na gani ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang. Halos iparok na gani iyang ulo sa kanang siminto. Elementary pa ko ana, maluoy gani ko siya. Ako siyang ingan nga kanang masuway ko ang kanang yakima kay maumanang. Sige mo kung paminaw sa radyo ba. Mukto yung gisuwayan, simana na wala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat sumukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pisa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko Kofiyaki 7-in-1. So kapag sugod na ako ginawa na, nindot na akong paminaw. Kaya taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kofiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 5:09 ang atong oras. Sa pagpadayon sa atong mga balita karong buntaga. Sa detalya sa atong balitang international, unang tudling sa atong balitang international karong buntaga na bahala karon. O nagbahad karon ang nasod China nganha sa Estados Unidos ug uban pang mga nasod dinhi sa area sa Asia nga dili mangilabot sa hisgutanan o issue sa South China Sea. Tungod sa kuno pagpangilog og teritoryo sa nasambit nga nasud. Kini ang nanahimong pamahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian. Human ini nakipag istorya. Human siya nakipag istorya kang Philippine Foreign Secretary Teodoro Locsin Jr. og sa bagong tuboy nga US President bagong tuboy ni US President Joe Biden nga si US Secretary of State Anthony Blinken. Niya baroga si Blinken nga gikinahanglan matud pa. Nga barugan na sa daghang mga nasud ang freedom o kagawasan na sa tanan nga mulabay nganha sa South China Sea o gibarugan ini nga dili pagadawaton na sa nasod Amerika nga ang kunon lamang sa China ang South China Sea o gipangante nga pagadepensahan ini ang Pilipinas sa bisan unsang himuong pagpanulong sa Beijing. Matod usab ni Xiao, nagahandom kuno ang China nga ang mga nasod gawas sa nasampit nga rehiyon pagarespetuhon ang ginahimong lakang karon sa China ug uman pang mga regional countries para maayos kuno ang issue sa maritime disputes. Ingon man ang pagpabilin sa kalinaw dito sa South China Sea. Dili man na parte sa naasoy nga dispute ang Washington. Apan nagdeklara gihapon na kini sa ilang interes aron pa niguraduhon ang freedom of navigation o overflight sa mga kadagatang ginailugan karon sa nasod Pilipinas sa Vietnam, Malaysia, Brunei, Taiwan o China. Samtang gihatag og tatawa sa US military nga walay bahad ang kuno Chinese military flights ang nasa South China Sea nga una na nga nakita niadto nga milabay nga mga semana. Subay sa ilang monitoring, pinaagi usab sa ilang strike group why nakitang
potensyal nga pagpangatake ang China sa ilang ginapakita kuno karon nga presensya sa nasampit nga kadagatan. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ala sa 5:12 ang atong oras. Sa laing bahin gikasuko karon sa nasod China ang gihanyag karon sa United Kingdom nga sa mga residente sa Hong Kong umano sa basa crackdown na dito sa nasampit nga nasod matod sa Beijing. Angay matod pa nga ilahon o pag-ailho ng special British passport nga ginahatag sa mga residente sa kanhing mga kolonya niini. Ika na yun ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian nga ginasuwayan kuno sa UK nga himuong second class sa British citizen sa ang dagkong ihap sa Hong Kong residence. Pinaagi kuno sa BNO. Ang BNO British National Overseas usa ka special status nga gimugna ilawom sa British law ni adtong 1987 alang sa mga residente sa Hong Kong para mupuyo, mag-eskwela o magtrabaho dito sa nasod UK sud sa 5 katuig o mamahimong dalan sa pag-apply na usab niini og citizenship. Gihatag agadot ni British Prime Minister Boris Johnson nga ang hanyag nga BNO ginapatuman sa tanang mga kanhi nga mga UK nation sa nga kasa na nahimo nga sakoba sa ilang nasud. Ika na yon na usab nga ila kini nga gikatuman o gipatuman na human nga nipasar sa bagong security law ang China dito sa nasud Hong Kong nga usab matud pa sa pagbabag gihapon o paglapas sa una ni ining gikasabutan na kalambigit sa pag-turnover sa maong kolonya ni adtong 1997. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 14 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Samtang dugang sa atong mga balita, di kuno kaayo epektibo ang COVID-19 na vaccine nga hinimo sa AstraZeneca nga nasa mga individual nga anaa sa 65 anyos pataas. Kini ang nanahimong pamahayag ni French President Emmanuel Macron subay sa gihimong rekomendasyon sa European Medicines Agency para sa paggamit o mga bakuna. Sigo ni Macron, gamay lamang ang impormasyon na kalambigit sa maong bakuna. Apa na milugwa matod pa sa maong pagtuon nga dili kaayo kini epektibo nganha sa mga edad sa 65 anyo sa pataas sa hinoon. Wana nihatag sa dugang detalye ang nasampit nga opisyal kalabot sa iyang nanahimong pamahayag samtang nagaligid pa karon ang malalumong pagtuon kalambigit sa epekto sa maong bakuna. Samtang sa laing bahin, wao sa bagi rekomenda karon sa German Vaccine Commission ang AstraZeneca nganha sa mga individual nga anaa sa 65 anyo sa pataas tungod usaba sa kawalay igong datos nga gisumiter nganha sa ilang panggamhanan. Kay hinumduma nga nakakuha sa emergency authorization ang AstraZeneca dinis nasod Pilipinas gikan sa FDA kung asa ginalaumang muabot ang nasampit nga supply dinis nasod sunod buwan. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Alas 5:16 ang atong oras Philippine Standard Time. Sa atong pagbalik itang ninyo mga detalye ining atong mga balitang nasyonal human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ay na besh, wala malipayon mang kapirmi. Usa imong sekreto. Naabaday sekreto nga isulti besh. Bitaw, di ang rutuoy. Nag-uukira coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisang kanunay mong pulsa sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, anong kanamong duha? Ug ang makapalami pa besh, kay baskog ay si mister. Halak ka, uy! Kanambi ba di ay anak, besh? Lah, gris ako! Asa ka, besh? Magpalit po kong Okira Coffee, besh! Kay mga pipod mini, mister, nako! Ang Okira 5-in-1 Coffee, mapalit sa mga butika. Oras, alas 5:17 na Philippine Standard Time. Alang sa inyo ang mga reaksyon, ining ato mga balita, ha? O gingin man mga mulo nga gusto niyo ipadangat nga ni si Bianan sa
Joy FM ngani sa atong turumanong tinig ng bayan. Isan lamang kana sa 0977-182-5833. Akong subliyo na 0977-182-5833. Ana na sa linya ang atong kauban gikan na sa Mega Market ng Dakbayan sa Kinapawan. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Aron mahatag ka na to niining mga presyo sa nagunang palaliton din ha sa Mega Market ng Dakbayan sa Kinapawan. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karon atong sayron ang presyo sa karne dinhi sa Kinapawan City Public Market. Kung kinsay mamalitay diraha og karne sa kambing, anaa ang unod nasa 350 pesos ang kilo, ang ulo or tiil nasa 200 pesos ang kilo, ang papait nasa 150 pesos ang kilo. Sa mga mamalitay pud og kanang karneng baka, ang unod nasa 240 pesos ang kilo, ang lomo nasa 250 pesos ang kilo, ang ribs or bulalo nasa 200 pesos ang kilo, ang ikog or dila nasa 200 pesos ang kilo, ang papait or ang panit nasa 150 pesos ang kilo, ang tiil nasa 150 pesos ang kilo, ang maskara or expander nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo. Og sa mga gustong mamalit og kanang karneng baboy, ang boneless or lumo nasa 240 pesos ang kilo, ang chan nasa 240 pesos ang kilo, ang unod nga naibukog nasa 220 pesos ang kilo, ang tiil or maskara or ang kanang bukog nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo, ang sari nasa 100 pesos ang kilo, ang tinai nasa 50 ang kilo, og ang bungo per kilo nasa 80 pesos ang presyo ni ini. Sumuko na ang presyo sa mga karne din sa Kinapawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat, Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Unsa bagyo kining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa lakton, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kinapawan City. Banado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kinapawan City, kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil Pod ang iyang ginahaplas. Nag-galpak po, nag-awang saging, ka-pigit siya, nag-inama sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po yan sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa detalya sa atong mga balitang nasyonal karong buntag, panuna ka na usa ka pagtamyaw sa atong kaubang si Joan Antepuesto gikan sa May Carmen Mayong buntag. Si Russell Maima, dagikan usab sa Mansalan, Davao del Sur, kang Sanay Saso, gikan na din ha sa May Areas, Kalaisan, mayong buntag ganinyo ha, o sa iyang wifey ko no, nga si Perla Saso. Mayong buntag kang Sanay Saso ha. Mayong buntag usab kay Jason Alcala, gikan sa May New Bulatukan. Oy, mayong buntag sa itong mga kaigsunan din ha sa Areas, makilala ha. Mayong buntag usab kang Jovi Kalosayan, gikan sa May Balugo sa Pigkawayan, North Cotabato. Mayang buntag ka ninyo.
Sa detalye sa ato nga mga balita nga nasyonal karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ginatanaw karon sa Filipina Red Cross ang posibilidad nga magpatigayon sa COVID-19 na saliva RT-PCR test sa mga dagkong mga shopping mall sa dinhis nasud. Gikan nayon ni Dr. Paulina Ubial, ang head sa Molecular Laboratory sa PRC, nga masa daghang tao ang maka-avail sa saliva test kung mamahimong available gini sa mga dagkong mga shopping malls. Matod ni Ubial, masa barato ang saliva test nga nagkantidad lamang 2,000 pesos kung ikumpara sa swab nga RT-PCR test. Kung ugali nga mahinayon ang maong plano, gikan nayon ni Ubial nga mamahimo nga ipahigayon ang saliva test sa mga parking lot sa mga shopping malls. So mas ayos kini ha. Sa karon ang saliva test gilunsad lamang ni atong milabayng semana og available lamang sa mga buhatan sa PRC, particular dito sa Mandaluyong City o sa port area sa Manila. Target sa PRC nga himong available ang COVID-19 saliva test sa tanang mga laboratorio niini tibuok na suda sugod karong Pebrero, matod sa chairman niining si Senator Richard Gordon. Sa mga naghandom nga mupailaom sa saliva test, sigun ni Ubial, kinahanglan lamang magpabook og online appointment dito sa website sa PRC. Nagpahinom dumusab ang nasambit nga opisyal nganha sa mga mupailaom sa maong test nga dili una mukaon, muinom og mag-toothbrush 30 minutos sa bag-o ang schedule. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang nga sa ato nga mga balita karong buntaga. Gilaw mga mupakusog pa karon og masa mukusog pa karon ang sea leaf capability sa Philippine Navy karong masa mapasayo kuno ang delivery sa ikaduhang missile frigate gikan sa South Korea. Kinihuman nga giaprobahan sa Joint Department of National Defense og sa Philippine Navy ang pinaagi sa ilang inspection team ang delivery and acceptance sa BRP Antonio Luna. Madugang Rear Admiral Alberto Carlos, chairman sa Frigate Technical Inspection and Acceptance Committee. Nakakomply ang contractor nga Hyundai Heavy Industries nga nasa tanang mga gikasabutan ining technical specifications sa FF-151. Ni pasarmatod pa sa tanang vessel performance test protocols ang ikaduhang missile frigate. Iga na yun usaba sa report ni Carlos nga naa sa $7.4 million ang kantidad sa maong equipment nga gibutang sa nasampit nga frigate. Samtang gikatakda usaba nga mo lalin og mohawa dito sa South Korea ang nasampit nga barko karong umaabot nga February 5 ug gitakda moabot dinis nasud Pilipinas pesa 10 sa nasampit nga buwan. Alas 5:25 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang sa atong mga taho karong buntaga. Nagpositibo sa COVID-19 ang 34 sa 2,848 ka mga individual nga ni pailawom sa ikaduhang mass testing dito sa Kamara. Matug ang Secretary General Mark Leandro Mendoza, ang bagong COVID-19 na cases ang napatik sa ubos nga kapunungan sa Kongreso nga naalamang gini sa 1.19% positivity rate. Mas ubos sa matod pa gini kumpara sa 5% nga napatigan ni atong unang mass testing. Halos tanang bagong COVID-19 cases sa dito sa Kamara, pulos mga asymptomatic. Oga karon ni pailawom na sa isolation na para wa nay matapdan na niini. Dayon usab nga gipatigayon ang tracing sa mga nakahalubilo sa nasampit nga mga empleyado. Gikan na November 10 hangtod 20 unang nitong milabing tuig unang gipatigayon na dito sa Kamara ang mass testing. Inisyatiba matod pa kini ni Speaker Lord Alan Velasco nga naapa sa usa ka buwan dihang sa iyang paglingkod gipatigayon ang maong aktibidad. Sa kinatibukan, 98 sa 2,000 ka house members o mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19 sa unang round sa mass testing. Kung asa ang tanan, pulos na mga naka-recover. Matod nga Mendoza, ang ubos nga iha pa sa ilang kaso karon sa ikaduhang round sa mass testing. Ang resulta matod pa sa epektibong implementasyon sa COVID-19 management program dito sa Kongreso. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras loko pagkabubudan, 26 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag.
At ang ininyo ang mga detalye ining atong mga balita nga probinsyala karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. 2.6 million pesos nga kandidat sa marijuana plant sa gisunog dito sa area sa South Cotabato. Samtang pagagukod sa mga sospek sa pagapatay sa upat katao dito sa Maguindanao, Nagapadayon. Samtang laing sakop sa Dawla Islamiya patay sa Baybas Operation dito gihapon sa South Cotabato. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 at ang iyang mga detalye ni Ana, human lamang inipipila sa ato mga pahinumdom. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pagantos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold, makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na maabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na, suway ra gud. Makaayo pod ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Kopiyaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Kopiyaki 7-in-1, sir. Taga Buntag, yun na siya. Ang sapot yung batiyon ka nang makakape ka. Bili ka makaingon na kumplito yung mong tulog, pero pag mata niyo mo, mabalik yun ang yung kusog na nagamit at yung aging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik ko na siya sa akong una-una. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Kopiyaki, yummy! Alas 5:28 ang atong oras. Dugang impormasyon kalamang bigit sa atong panglawas sa nasa linya si Tinig Dos sa Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mga higala, ang maayong panglawas, mauna ang kayamanan nato. Kumbaga, yaman ang kalusugan, ingatan. Health is wealth. Mao'y kayamanan. Sa atong tinibuok kinabuhi, muna ang ginaingon na health is wealth. Mauna, balik-balik. Kaya magkonsa man ta. Ang kadaghan sa imong kwarta, kung doon na kadaghan balatian, dili ni mo ma-enjoy ang imuhang life, di ba? Aron mamahimong himsog kita, o sa higani, isagway kwarta, basta kay himsog, okay lang. Aron himsog ta, daghan sa mga butang nga, dapat nato himuon. Apil na diha ang eksaktong kaon. Naano po din kaon ba? Eksaktong kaon lagi pero tanawa on yan sa'y bawal. Eksaktong pahuway o tulog. Exercise o pagtumar. Siyempre, mauna ni atong ginihusgutan per me ang Yaki Herbal Capsule. Isip, usa ka food supplement kay makapakusog man kini sa ato ang immune system. Dako ang matabang sa exercise, aron ang atong lawas magpabiling aktibo usab. Pinaagi ni ini, mapagawas nato ang mga daotang elemento ang anisod sa ato ang lawas pinaagi sa singot, mga higala. Kaya anang singot, mugawas gihapon di ang mga daotang espiritu sa atong lawas ba? Kanang mga sakit-sakit. Kaon-usab sa eksaktong kalan-onon, mga higala. Kanang dili kulang, dili pud sobra. Tungod kay ang atong lawas, nabuhi tungod sa enerhiya, gikan sa atong mga ginakaon o ginainom. Apan kay dili man tanan nutrients atong makuha sa atong mga ginakaon, maong importante nga, mutumarta sa Yaki Herbal Capsule. Saktong pahuway o katulog. Ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule, katulog sa usa ka adlaw, dunay dako nga kontribusyon. Aron molami ang atong pagkatulog. O iminti na ang himsog na itong lawas, minaagi sa pagtulog, ma-repair ang mga internal organs. Dako usab ang trabaho sa Yaki Herbal Capsule. Kay ibalansin niya ang ato ang blood pressure o sugar. Pakusgo niya ang immune system o batukan niya ang lain-laing mga sakit. Dunay eksaktong vitamina o minerals aron magpabiling himsog ang atong lawas. Teka muna, basig magpirmi na lang pod mo katulog, di na magtrabaho, mao na ron. Mangigala mo kini ang rason nga nung pirmi ka muna mo ginaimbita nga magpadala sa inyo ang mga pangutana o di ka mga kasinatian sa ato ang mga produkto. Padala sa numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naun sa man ang bata? Ganiha ra man na magsigigila. Ligutong mungod ni ma, wala mungod kay gatas. Anak, di magiing na nataka pag tumaraan ang oleferacy. Dugay na ko nag-ingunimo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang inuna ko ni mo suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadaol na butika o drugstore sa inyong lugar. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.32 na sa buntaga. Usa ka maayong buntag di ay sa akong former boss, oh, si Jimmy Santa Cruz, nagapamina. Ay, maayong buntaga. Sa kanin siya karon. Maayong buntag o kang Elmer Sayawan, din sa may Butay, Caraga, munisipyo sa Caraga, Davao Oriental. Maayong buntaga sa Sayawan family, Elmer Sayawan, kay Jan, o kay Jonathan Ingonman, sa Gredibukang Sayawan family, ha, sa iyang papa nga si Dodong Sayawan, o mama usab. Sinora Osaba, maayong buntaga kaninyo. Dang salamat sa iyong pagpaminaw. Sa mga detalye sa atong mga balitang nasyonal karong buntaga. O, sa atong balitang probinsyal na di eh. Anong balik matag nasyonal? Sa atong balitang probinsyal karong buntaga, gisunog sa SOC Sergeant na Police ang marijuana plants dito sa Tampaca na South Cotabato. Marag ang PNP Regional Office 12 Director Brigadier General Michael Jana Dubria nga kabahin sa 13,000 fully grown marijuana plants nga nakuha sa ipahigayong PNP PDEA Eradication Operation sa Sitio Bong Suabang. Barangay Danlag ang nasampit ang mga marijuana plants. Muabot ang matod pa sa 2.6 million pesos ang kantidad sa gisunog ng mga marijuana plants. Nausaban ni tambong sa maong seremonya sina Tampakan Mayor Leonard Escobillo, Attorney Joseph Boyd Atensor sa South Cotabato Provincial Prosecutor's Office, PDEA Regional Director Naravia Dakyatan, oga Tampakan Police Chief Major Ramel Arwelo. Samtang dugang sa atong balita. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa atong mga balita nga probinsyal karong buntag, atong dawaton karon ang signal gikan sa Joy FM dito sa munisipyo sa Caraga sa may area sa Davao Oriental. Ana sa linya si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Ka Andrew, sugod sa milabayng Biyernes. Hangtod karon may undang nga pag-ulan ang nasinati diri sa probinsya sa munisipyo sa Caraga ug sa kasikbit nga munisipyo sa Davao Oriental. May resulta kini og pagtaas sa level sa tubig. Pagkahagsa sa mga kahoy sa dalan, walay koneksyon sa internet. Pangan, total blackout ang tibuok munisipyo sa Caraga. Base sa impormasyon sa mga personahe sa Municipal Disaster Reduction Management Office, walay natana ang mga dakong insidente sa munisipyo tungod sa padayong na pag-ulan ug pipila lang ka mga clearing operation sa mga barangay ang gipahigayon tungod sa mga kahoy nga natumba sa mga highway. Hinuon naka full alert ang tanang mga responders, rescue team sa munisipyo aron sa pagresponde kung adunay mga emergency report gikan sa 17 ka barangay sa munisipyo sa Caraga. Busan nagpahimangyo ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa tanang residente. Ilabi na sa mga flash flood o landslide prone area na sa tao na ilang sitwasyon aron nga mahatagan dayon og aksyon kung naay masinati ng mga kakulian sa tagsa-tagsa nga panimalay. Inimatod pa sa gipagulat sa pag-asa ang mga pag-ulan tungod sa northeast monsoon o aminan na naka-apekto sa Mindanao. Ilabi na sa Davao Oriental o kasiksik ng probinsya ang Davao de Oro. Ang mga probinsya sa Davao de Oro usab nakasinati ang pag-ulan na sa pagkakaroon walay natala ng mga insidente sa probinsya base sa impormasyon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao de Oro. Sa Bigas Bangin, temporarily suspension o walay opisina ang mahitabo sa Hulparong Adlaw Hangtod ugma Pebrero 2 sa tanan LGU Office sa Munisipyo sa Caraga. Mamaya na ay nagpositibo sa sakit na COVID-19 na empleyado ni ini. Base sa Memorandum Order
nga gipagula sa Mayor Alicia Mori duha ka adlaw nga magpahigayon og decontamination og disinfection sa Mataraga Municipal Building aron luwas og malikayan ang maong sakit. Lumalabas sa Karagi Incident Management Team ang maong nagpositibo isa ka frontline worker nga naay travel history sa Davao City ug kasamtangan karon na naka-isolate na sa Matinawa Isolation Facility ang maong pasyente ug asymptomatic kini. Sa pagkakaroon pa dahil ng gihimong contact tracing sa tanong na nakahinamit ng mga frontline worker aron nga paspas na makontrol ang sakit na COVID-19. Sa Pedro Tresta, nabalik ang opisina sa local government unit Turista Caraga. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras, lukob kapubudan, 37 minutos, uman milabayang alas 5 sa buntag. Sa detalye sa atong duga nga balitang probinsyal karong nga buntag. Ang salamat at Tinig 12, Jeline Siban, gikan sa may Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Duga nga sa itong mga balitang probinsyal, nilunsad na karon sa pursuit operation ang kapulisan batok sa mga armadong grupo nga ni ambush patay sa upat katao dito sa probinsya sa Maguindanao. Sa taho, gikan kang Pulisa Provincial Office Investigator on case sa Pulisa Senior Sergeant Michael Laksasa ang mga biktima sakay sa puting Multicab nga naglata sa National Highway partikular sa Barangay Tulunan sa Dato Angkal Anggala Midtimbang dihang gibanhigan sa wamailhe nga mga sospek alas 3:45 sa hapon kagahapon adlaw. Ang mga biktima na ilang si Army First Class Heriden Kanakan gikan sa Barangay Santa Cruz sa Coronadal City, Heriden Camidon gikan sa Cotabato City, Fatima Osman gikan sa Muntinlupa City ug usa ka wamailhe nga babaye na recover sa area ang 14 ka empty shell sa M16 rifle ug .45 caliber pistol. Lagip na ang tulo kasasya sa suspected shabu. Sigon niya Laksasa, aduna na sila'y persons of interest. Sa pagpangatake apan, nagdumili una ang ibutyag ang dugang detalye samtang nagapadayo ng investigasyon. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Inaot ng investigasyon, aduna gyoy resulta. Samtang nga sa laing bahin, laing sakop sa Dawla Islamiyah ang patay sa natigayong bypass operation sa Prop 6 crossing Palkan, Pulumunok South, Cotabato. Gilang napatay nga si Bernardo Panelo Dorias, 38 anyos, nga residente sa Coronadal proper, munisipyo sa Pulumunok. Kinahon man na nasabdan sa sospek ang lihok sa iyang katransaksyon, mao nga buot unta makuha sa iyang pusil, sa iyang pick-up, apa naunahan kini sa mga otoridad. Gilayon nga gidala sa Pulumunok Municipal Hospital ang biktima nga nakaangkon sa usa ka samad apan gideklara kining dead on arrival sa mga attending physician. Nakuha sa sakyanan ang 9mm pistol o gapito ka mga bala, ID, drug paraphernalia, bypass money o gatulo ka heat sealed transparent plastic sachet nga nagkanidad 13,000 pesos. Ang suspect ang kuno tigpaniid sa presensya sa mga sundalo kapulisan dito sa nasampit nga munisipyo. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:39 ang atong oras padayon sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Gikumpirma karon sa DepEd spokesperson ha nga si Genielito at Telio nga mukabat sa 47 ka mga pribadong tunghaan dito sa Davao Region ang nanira gumikan sa dili maayong impact nga gihatod sa COVID-19 na pandemic. Suma kang Atelio nga sa nahisgutan nga ihap 11 niini ang sa Davao City, 16 sa Davao del Norte, 8 sa Davao de Oro, 7 sa Davao Oriental ug 5 sa Davao del Sur. Samtang nga wa pa sumala by private schools sa Davao Occidental ang nanirado. Gani adunay usa ka tunghaan sa Davao del Sur ang wala na lamang nagpadayon human nga wala sumapay enrollees. Daghan ang mga estudyante sab gikan sa private school sa rehiyon ang mibalhinas public schools ning panahon sa COVID-19 pandemic. Miya hatod sumapa o grabing epekto sa ekonomiya ang pagsarado sa mga tunghaan sukad nga adunay gipatigayon nga kabaguhan sa learning modalities. Inon gipasalig sa DepEd nga andam nila nga tabangan ang mga nanirado nga tunghaan sa higayon nga subli kini nga mubalik sa ilang operasyon. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Duga nga sa atong mga taho karong nga buntag atong balikan ang mga taho gikan dinis probinsya sa North Cotabato. Ana sa linya gikan sa may P. Palma area. Ang atong kaubang si Tinig 11, June Villas Soto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan.
Yes, maraming salamat at magandang umaga na uwi sa Barilan ang isa sanang lehitimong anti-drug operation na ikinasa ng pinagsamang puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, Minsayap Municipal Police Station at ng 34th Infantry Battalion ng Philippine Army. Noong araw ng Sabado, madaling araw noong araw ng Sabado, sa Sitio Pusaka, Barangay Katimpilan, dito sa bayan ng Minsayap. Ayon sa pinalabas na ulat ni Police Lieutenant Colonel John Meridel Calinya, ang hepe ng Minsayap PNP, patungo pa lamang sa bahay ng target ng isang search warrant operation ang mga operatiba. Bit-bit ang isang papel laban para kay Tony Mamintal Duluan na mayroong search warrant number 21-229 kaugnay sa paglabag sa Republic Act 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na pirmado ni Judge Alan Edwin Boncavilla, ang acting presiding judge ng Regional Trial Court Branch 19 na nakabase sa Isulan Sultan Kudarat. Nang sinalubong umano ang mga ito ng putok na humantong sa Barilan ng umabot sa halos 30 minuto. Nang humupa na ang putukan ay tumamba ng tatlong mga bangkay ng mga kalalakihan na nakilalang sina Talos Baundi, Tata Mamental at Fahad Ang Gagaw. Lahat ay nasa hustong gulang at pawang residente ng nasabing lugar. Aristado naman ang dalawang individual, at least meron pang buhay, na magkasamahan din ng nasabing target na nakilalang sina Hazel Joy Camancho Mamental, 38 taong gulang, may asawa, actually asawa ito ni Tony, residente din ng Barangay Katimpilan, at isang Satar Canton Mantikayan, 23 taong gulang, may asawa, isang magsasaka at residente ng Barangay Tumbras dito pa rin sa bayan ng Minsayap. Samantala, nakatakas ang target mismo ng nasabing search warrant na si Tony Mamintal Duluan. Na-recover ng mga otoridad ang abot sa 7 mga sachets na pinaghira lang shabu na tumitimbang na humigit kumulang 40 gramo at pinaniniwala ang nagkakahalaga ng 272,000 piso batay sa Dangerous Drugs Act, isang Bushmaster rifle at isang magazine na may kargang 3 piraso 5.56mm na mga bala, isang M16 rifle na may magazine na may kargang 3 piraso ng 5.56mm na ammos, isang M14 rifle na may magazine na may kargang 3 piraso ng 7.62mm na ammunition, isang Honda CB125 na kulay pula na motor, isang Yamaha Krypton 100 na motor na kulay pula at asul, at isang Skygo 110 na kulay asul. Agad na i-turn over sa North Cotabato Highway Patrol Group o HPG ang mga na-recover na motorsiklo para sa kaukulang verifikasyon. Sasampahan naman ang kaukulang kaso ang mga nahuling suspect habang sila'y nakapiit ngayon sa custodial facility ng Minsayap PNP. Samantala, isa ding boksidor ang hindi nakaporma na matapos itong pagsasaksakin ng kanyang kainuman dito pa rin sa bayan ng Minsayap na isang construction worker. Hindi na nga nakaporma pa itong biktima na ayon sa ulat ni Police Lieutenant Colonel John Meribel Calinga ay nakilalang si Don Rapmel Rita Diva, 19 taong gulang, binata, isang boxer at residente ng Poblacion 8, kasama ang kainuman nitong si John Ray Alberto Davin, 23 taong gulang, binata at construction worker at residente naman ng Barangay Puting Dato, Banisilan, Cotabato. Nagiinuman din mo ang grupo ng dalawa ng magkainitan at bigla na lamang inundayan ang saksak nitong suspect, ang biktima,
at mabilis namang isinugod sa ospital. Sumurrender naman itong si David dahil din sa kalasingan at hindi na nga nagawang makatakas pa at agad na dinala sa presinto. Nakakulong na ngayon si David sa custodial facility namin sa FPMP at nakatakdak nagdagdag sampahan ng kaukulang kaso. Yan ang mga latest sa balita mula dito sa P-Palma area para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:43 ang atong oras, Philippine Standard Time. Daghang salamat kaubang June Villasoto sa mga nagpungasik nga mga balita gikan sa may P-Palma area. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Kamao pa dayon nagapaminaw din sa Tinig ng Bayan sa Joy FM at ang ninyong mga detalye sa atong mga lokal nga taho karong buntaga. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Alcobar Group ha gitudlong nga nagpaluyo sa pagpamomba dito sa munisipyo sa tulunan sigon sa SITG. Tinig ng Bayan. Samtang landing collector gisunog dito sa layong barangay Sarakan, kapulisan blanco pa sa pagkataos mga suspect. Tinig ng Bayan. Samtang construction worker sunog o patay pod human nga masangyad sa kuryente ang iyang boom truck dito sa munisipyo Smlang. Tinig ng Bayan. Samtang lalaki siko pa humana ni suway og dunggab sa iyang mismong iyaan dinis dakbayan sa kinapawan. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Ganaguban pang mga balita sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. May buntag sir, ako dahil si Boy Negro, taga Matalam yung bugasong. Isang maya ni sir na kaya mga malok na namatay na. Isang maing tambalali, ay sa isa ka sakit, isa na namatay. Isang maing tambalali sir. Alam mo, ang manok ang daming sakit. Ang manok, ganito yan. 10 days old, gamitan mo ng B1, B1NCD vaccine. Using killed vaccine. 2 months, gamitin mo rin ng Lasuta NCD vaccine. 3 months old, Lasuta NCD vaccine live pa rin. 4 months old, NCD vaccine killed vaccine. So, killed vaccine, last vaccination kasi 4.5 months old start mag onset na ang liyeng mangitlog na ang manok. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Alas 5:48. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kinapawan City, beside Avon. Tayo'y magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexing katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. At ang paborito ng mga chikiting, ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center, 117 Barangay Paco, Kinapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort. That's ELAI Resort. COVID-19 update. COVID-19 update. Alas 5:50 na ang atong oras sa 10 minutos bag-o mutungtong ang alas 6 sa buntag. Garong sayro na to ang nanahimong dagan karon. Pilay na pati karon ang mga positive cases na dugang sa listahan sa adunay COVID-19 disease sa dinhis probinsya sa North Cotabato. Ingon man rehiyon ha o ga particular dinhis dakbayan sa Kinapawan. Ana sa linya ang atong kaubang Sidig Tinig 4 Loy Rosario. COVID-19 update. COVID-19 update.
Draw, 540 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Soccsaron Region matapos na itala ang 26 na mga bagong kaso at 11 naman ang recoveries kagabi ng Regional COVID-19 Tracker ng Department of Health 12. Ang General Santos City at Sultan Kudarat ang nakapagtala ng mataas na bagong kaso. Sa ngayon ay sumampa na sa 4,636 ang kumpirmadong kaso sa rehiyon. Samantalang sumampa naman sa 168 o nasa 3.62% ang COVID-19 related deaths matapos nasawi ang isang lola na taga Jensan. Samantala, walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Cotabato sa nakalipas na 24 oras kung saan 6 naman ang gumaling sa pandemya. Sa 6 na mga gumaling, 4 dito ay taga Kidapawan City at 2 naman ang taga Antipas. Dalan dito, nasa 146 na lang ang aktibong kaso ng COVID-19. Sa mga nagdaang araw, nagtala ng sunod-sunod na mataas na kaso ng COVID-19 ang lalawigan, kaya sumampa sa 626 ang kumpirmadong kaso. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 4, Loy Rosario. COVID-19 Update. COVID-19 Update. Daghang salamat, Tinig 2, Tinig 4, Loy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, 52 minutos uman milabay ng alas 5 sa buntag. Sa detalya sa atong mga balitang lokal karong buntaga. Unang tudling sa atong mga balitang lokal, gipunting nas kapulisan ang Alcubarra Group nga maoy nagpaluyo sa pagpamomba nga gimontar sa waiting shed sa National Highway Barangay Sipsip Tulunan ni atong milabayng simana. Kini ang gibudyag ni pulis sa Major June Napat ang hepe sa tulunan na PNP subay sa mga nanahimong testimonya sa mga samarong biktima nga positibo nga nitudlo sa duha ka mga suspechado nga karon persons of interest na sa kapulisan. Dugang paningini ang nakuhang parte sa bomba nga nagmatcha sa signature bomb nga hinimuan sa maong grupo. Sigo ni Napad na punting sa Special Investigation Task Group Sibsib nga extortion ngadto sa Yerul Bus Company ang nagunang motibo sa krimen. May kalama bigitan kuno gini sa ox bomb nga na-recover na itong Enero sa baggage compartment sa bus unit suod sa Overland Terminal nga na-disrupt sa mga otoridad dinhis Kidapawan City. Sang litwa pa'y opisyal nga pamahayag ang Yerul Bus Company kalabot sa maong insidente. Samtang nga giplano sa sangguniang bayan nga ipatawag sila sa imuong sesyon karong simanaha. Gitataw ni Napat wala sila nagkulang sa seguridad. Sanglit, gipunting nini ang kawalay koordinasyon sa Yerul Bus Line sa ilang designated loading o unloading area. Ingon man ang pagbatuman sa point to point kon terminal to terminal nga pagsakay sa ilang mga pasahero. Sa karon gihugdan na sa tinunan sa PNP o 39th IB ang pagbantay sa uban. Sa uban na nga mga area sa dito sa tulunan, katambayayong ang force multiplier particular ang mga barangay peace action team nga maoy gimuntar karon o gipakatag sa sentrong bahin sa lungsod. Ang Alcubarra Group nakabase sa Maguindanao area nga gitudlong responsable sa mga pagpomomba dinhing bahina sa rehiyon na niadtong o gikan niadtong tuiga 2007. Ang SITG Sibsib gilangkuban sa Police Regional Office 12, Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG, Cotabato Police sa Provincial Office, o ingon man ang Tulunan Municipal Police Station. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang sa atong mga taho karong buntag. Patay ang usa ka mamumuo human na masayad sa buhing linyas kuryente ang iyang boom truck sa National Highway Barangay New Haniway Mlang ni adtong adlaw Sabado. Gila ni pulisa Lieutenant Colonel Raylan Mamon, hepe sa Mlang PNP ang biktima nga mao si Noel Reponte, taga poblasyon Mlang nga tinun-an sa Jargon Construction. Subay sa taho, gadiskarga sa iyang kargang concrete poles sa si Reponte nga mao'y ga-operate sa boom truck. Di ang wadamhang nisayad ang boom niini nga nasa electric wire sinungdan sa pagdilaab sa mismong truck o pagkadamay sunog sa biktima. Nagdali pag-responde ang mga bumbero apan wa na masalbar pa ang kinabuhi ni Reponte. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:55. Dugang nga sa atong mga taho karong buntaga. Blanco pa ang kapulisan sa sospek o motibo sa pagpatay sa usa ka lending collector dito sa Arakan North sa Cotabato. Gilas kapulisan ang biktima nga mao si Jeric Uyanggurin Ferolino, 22 anyos, mulupyo sa Laak, Davao de Oro. Kolektor sa ASA Lending Agency nga nakabase sa Davao City ang biktima.
Tia Ferolino gidauban sa wa mailhing mga sospek uban ang iyang motorsiklo nga na-recover sa sitio Quiataw, Barangay Lanao Kuran sa nasambit nga munisipyo. Gingong gikan ng olekta si Ferolino sa Maong Dapit bago siya nakitang wa na'y kinabuhi. Kustisya karon ang singgit sa pamilya sa biktima og silutan ang kinsamang nihimo sa nasampit nga krimen. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas sa 5:56 ang atong oras o lahing tudling sa atong balita karong buntag. Sikop sa kapulisan ang usa ka laborer human gisulayan pagdunggab ang iyang iyaan sa Barangay Sudabin, Gidapawan City kagahapon sa hapon. Gilang dinakpan nga si Edward Lopez ang amulupyo sa nasampit nga dapit. Subay sa taho ni dagan sa police station ang iyaan niini nga si Jemal Lopez o gisumbong ang suspect nga nisuway paghimo sa krimen nga niresulta sa pagkasama da sa iyang palad. Karon anaana nagtingka goal sa custodial facility sa PNP ang maong suspechado o ginoon wa malatid usaba nga nasa blatter ang hinungdan sa maong insidente. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:57 ang atong oras. Sayron nato ang mamahimong dagan sa panahon. Luksuhan utan nato ning una. Nato kining dagan sa tuang panahon kay aron masayod gidag manglaba batarong adlawa o ugma na kay base na bunok ang ulan karong adlawa Lunes. Ana sa linya gikan Pag-asa DOST sa Awang Airport si Edward Panolino. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Magandang umaga at isang matulog na araw ng Lunes sa ating mga taga-subaybay. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Northeast monsoon or hangyamihan ang nakaapekto sa buong bansa. Pagtayin natin ang Caraga at ang Davao Region ay makaranas ng maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan, pagulog at pagidlat, dulot po ito ng amihan. Ang lungsod ng Cotabato, Gidapawan at mga karatig bahay nito ay makaranas ng bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pagulan, pagulog at pagidlat, dulot po ito ng amihan. Ang hangin ay maging mahina hanggang sa katamtaman mula ilang silangan at ang mga baybayang dagat ay maging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alo ng karagatan. Ang temperatura natin ay naglaro sa 21 hanggang 32 antas sentigrado. Ang araw ay sumiyat ngayong alas 6 at tulubog ito mamayang hapon sa ganap na alas 5:49. At mula po dito sa Luis de Pag-asa ang Awang Airport, ito po si Edward Panolino at maraming salamat po. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Daghang salamat Edward Panolino gikan sa Pag-asa DOST sa Awang Airport. Alam dahil sa mga sigig Facebook ha, pag-like sa atong page ang Joy FM Gidapawan o Joy TV Gidapawan. Pag-like na ninyo ha, aron permindi kita magkitanay o masayag mo sa mga katikarag mga balita ning atong katilingban. Alang sa inyong mga reaksyon sa atong mga balita o gingon man mga mulo nga gusto ninyo ipadangat nga ng Tinig ng Bayan ang atong numero ha, i-text ninyo ha, isuwat din na sa inyong mga papel be. Type sa inyo ang mga cellphone. 0977-182-5833. Ako nga sublion ha. 0977-182-5833. Maayong buntag dahil sa Bautista family. Dina sa may barangay Katipunan o gingon man kang Virgel Bautista. Atong higala din ha sa may barangay Hinatilan, maayong buntag uban ang iyang kapigas. Maayong buntag ganinyo o maayong buntag usaba sa kanunay ko nung nagpaminaw ni si Adong Regunay. Adong Regunay family din ha sa may Lunasur sa Makilala North Cotabato. Maayong buntag ganinyo o maayong buntag sa atong mga kagilaan din ha sa may barangay Salama ha. Mga maayong tao na adi ha. Barangay Salama sa Munisipyos Banisilan. Alas 5:59 na ang atong oras. Nagkakupos ang atong oras o pagpanag-uban karong tagnaa. Gusto pa natong panag-uban aron iyagyag ang mga dugang putaho. Apan na si Kaubang Loy Rosario na magdugang hatag ninyo niini nga mga dugang mga isgutanan o mga taho. Nga ilang bigit nga na kaninyo. Ayaw ka magbalhin. Oo, para masahid ka mo sa mga taho nganhi sa atong lokalidad. Alas 5:59 na, wala kita igong oras sa itong pagpanag-uban na karong buntag. Ang salamat sa inyong pag-uban. Ngani sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan. Musunod na si Tinig 4 Loy Rosario. Atong partner si Kaubang Bobo. Ay, mayang buntag dahil kang Annalyn Chua Bautista. Mayang buntag o kay Annabel Ko. Si Annabel Ko, mayang buntag. Kini si Tinig 43, John Andro Tabugok. Manamilit kaninyog mga ingon. Iga lang, nagpakaban ng katawahan mo ay matawag dalunggan sa malambuon nga katilingban. Maayong buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.